Ayun nga. Bunal. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa tutong tanan. So karon ang ika-17 nga adlaw sa ato ang 100 day running challenge. Sa mga wala pa nakasugod og dagan diha mga gano. Dagan na magsugod. Promise nindot gigid mo dagan. Kay ako sa una, tamaran jud ko matag sayo. Dugay kay ko bangon. Sige tag ligid, sige tag patay-patay sa banig. Pero sukad nga ni engage ko running nindot na kay matag sayo. Unya nindot kaayo kay buntag pa lang daan na natay nabuhat nga maayo para sa atong lawas. So sa mga wala pa nakasugod diha, managa natin inyo mga ga. Tara, let's go. Challenge ini dari mga ga. Dili ay tirada ba. Dahan kay mga lungag-lungag ko. Kaya po akong bato. Kini lang sa mga ga. Ato sang i-control atong breathing kay para unya buluta. Ito na singuta Bugno kayo panahon. Kaya anay sa kaon mga ga. Sprint bunal ta. Push na mga ga. Keep pushing. Ubos gasolina. Pero ising mata. Ano importante? Talayan. Ngayon lang. Okay, tagamay kay downhill. Talayan ta. Yung din nagdagan balik. Walang 130. Lasa. Pero talayan na ta. Ay, pero ta. Diba? Bulmuri ko rin kita. Ayun nga. Bunal. Kung born warrior sa gagasama na ako, dapat natin source of power. Akong source of power kay si Papa G. Mo nang dapat ita malimutog pagampo o pasalamat siya kada adlaw no. Kay siya ato ang source of power mga ga sa atong pagka-warrior no. So mo siya. Dayon ta. Padayon na ta. Fight na no. Keep running, keep pushing, keep fighting. Padayon ga. Sunod adlaw na pud mga ga. Katong mga wala pa kasugod, pagsugod mo ha. Kaya para maayo ang sugod sa atong adlaw ha. Doon sa sunod di kayon, padayon ko sa pagsuporta, Ganoy TV, ano out. See you!